The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Preach the word, be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. Let us take note of this, that we live in a day where biblical truth is considered hate speech, even among those who profess Christ. It is loving to tell the truth, no matter how much it may hurt the hearers. 1 Corinthians 15:58 says, always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. 1 Corinthians 3:7, as we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Psalm 119:105, your word is a lamp unto my feet, and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. Luke 11:28, how happy are those who hear the word of God and obey it. Before we start our Bible study today on our Vic Balbido Evangelistic Ministry, if you are a believer in the Lord Jesus Christ, be sure you have named your sins privately to God the Father. 1 John 1:9 says, if we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Humani mo buhata ka na, ikaw mahibalik ngadto sa imong pakigambitay ngadto sa Dios, ug mapun-an ka sa Espiritu Santo, ug ikaw maandam na usab sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. However, if you have never personally believed in the Lord Jesus Christ as your Savior, the issue you are facing is not naming or confessing your sins. The issue is faith alone in Christ alone. John 3:16 says, for God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth on him shall not perish, but have everlasting life. Acts 16:31, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa mag-ampo kita karon sa hilong. Let us pray.
We consider it a privilege, Heavenly Father, to have the freedom and the opportunity of fellowshipping in your word. We are grateful that through your grace, you brought us this time in this Bible study through the YouTube and Facebook to take in your precious word, which is the only shield we can equip and arm ourselves to confront any false teaching that religion tries to spread in this devil's world. We now pray that you give us the concentration through the filling of the Holy Spirit. Challenge and motivate us to the things you're going to teach us today. Make these things a blessing to us. All this we ask in Christ's name. Amen. Well, we are here once again in good health. Askil, sana ang atong pangisip, gipabuhi pa kita sa Dios, tungod lamang kini sa iyang kaluoy, gugma, kortesya o grasya. Dili kita takos niini. We don't deserve it, we don't earn it, nor work for it. Grasya kining tanan, bisan kining atong pagamuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios, iya kining pagsangkap kanatong mga magtotoo. Busa atong ipadayon ang atong pagtuon bahin sa doktrina sa doble nga kastigo o punishment, the doctrine of double punishment. Well, ato nang gisgutan as a review nga kining double punishment gibasihan kini on two kinds. Number one, law of volitional responsibility. Your punishment for wrong or mistake done when you made a wrong decision. Sayop nga paghimog desisyon. O ang ikaduha, God Himself disciplines you too through some agents to punish you. So mao kini ang law of volitional responsibility. O ang ikaduha mo ang divine discipline. Mo kana ang Diyos nun nga pagpanton kanato. So, God will also participate in imposing discipline on us. Sa higayon nga kita mo simang na sa atong pagpadayon sa pagsibog sunahan in our advancement to spiritual maturity, kay mao man ka ng atong common goal as believers. O busa, God uses agents in disciplining us through different circumstances sa mga nakalaing mga kahimtangan. Kining maong mga kastigo o pagpanton has only one purpose, that we will be straightened out, we would repent. Mao kana ang tumong. Now, ato mang at dinhi ang prinsipyo, what the righteousness of God demands, the justice of God executes. Through God's love in grace, it either condemns or approves. When it condemns, it judges. Or when it approves, it blesses. Now, ang gugma sa Diyos is the one that gives us the assets so we will be able to adjust to God's justice. Now, tungod kay ang tao, kita ang mga tao, doon naman tayo kinaiyang makasasala, the old sin nature, ug ang pagka-omnisyente sa Diyos, nasayod siya. He knew and programmed ining tanan in the computer of divine decrees sa kaniyang tunga pa ang tanan. One of what He programmed was regarding our sins. Iyan na ning program. God knew. This is what we mean by foreknowledge. He knew. Is what He entered in the computer of divine decrees. It's not that He willed us, gusto niya, but He already knows every person's decision. Giprogram na kini sa Dios kining maong mga sala nga atong nabuhat. Part of divine decrees
is what will happen to His only begotten Son at the cross. Na sayra na kini sa dikrito sa Dios. Kining may tabo sa iyang bugtong anak. God knew what Judas Iscariot will decide to do in betraying our Lord Jesus Christ. So aron makapadayon ang maong plano sa Dios nga si Ginoong Jesucristo moagi niadtong iyang pag-antos hangtod nga siya mukabot didto moabot dito sa krus. God knew every person's decision. Ang tanan nga itong himuong desisyon hibuan na sa Diyos. So we have to remember the law of volitional responsibility. It is the result that will punish us when we make wrong decisions. So, gikinahanglan lagi nga kita ang mga magtutuo, magatuon gyud kanunay hangtod masilsil na gyud ang mga pagtulunan, mga kamatuoran sa pulong sa Dios sama pananglit sa ato nga angay puloy-anan samtang while we are still on earth. Niya pa kita gipabuhi pa kita sa Dios, ang Dios nagaandam na siya dapit a place for us to stay, to reside, nga mao ang operational divine dynasty alang kanatong mga magtutuo dinhi sa panahon sa simbahan, in the age of the church. Kaya ang sa panahon ni Ginoong Jesucristo samtang dinhi pa siya sa kalibutan, in His first advent, ang iyang divine dynasty nga gigamit ginganlan man kadto og prototype. So ang iyang divine dynasty prototype ang atoa karon nga mga magtutuo sa church age gitawag na karon og operational divine dynasty. So akong balikon nga kining maong dapit mao ang giandam sa Dios nga atong puy-an, and it is a mental attitude. Okay? Dinhi kini sa atong pangisip, sa atong salabutan. Kay as we review again, the Christian way of life is a supernatural way of life. O besides being a supernatural way of life, it is a mental attitude life dinhi sa atong pangisip. So therefore ang atong pangisip, ang atong salabutan mo ay focus sa pulong sa Dios. Maoy unsa, maoy target, maoy puntariya sa pulong sa Dios nga sudlan kining atong pangisip, atong panghunahuna sa mga pulong sa Dios, pulihan kini sa huna-huna ni Ginoong Jesucristo. 1 Corinthians 2:16. Kaya kini atong panghunahuna puno man kini sa mga tawhanon, kalibutanong mga pangunahuna. Gibombardyuhan kini nga itong pangunahuna sa mga unahunang giingon nato nga mundane kini mga kalibutanon. Kaya niya ta magpuyo din sa teritoryo sa kaaway sa Dios, kaaway sa mga magtutuo nga si Satanas ug ang mga demonyo. We are right here in the midst sa iyang teritoryo. O wa kay bawt kita, what they bawt niya kayon sa naaman ang iyang mga demonyo galibot kanato niya lagi so na una kining gubat nga spiritual warfare dinhi sa una kana apan nagapasalig ang Dios nga ang iyang pulong mao ang atong unsa hinagiban. This is the most effective weapon ng gisangkap sa Dios kanato. Mao nga kung ikaw Kristohanon wa ka magatuon sa pulong sa Dios kay wa kay gana, wa kay kaikag, wa kay kainit, wa kay interes, unya mo yung kadayo wa koy panahon, then you are deprived of this weapon nga mao mangyod ang taming mao atong weapon, effective weapon atong hinagiban, batok sa atong kaaway nga espirituhanon. This is a spiritual fight.
Sukad niya itong ikaw na himong Kristohanon, nagaasdang ka na niining maong away. Every moment of our life, busa gikinahanglan ang atong pagpadayon sa saturate sa atong pangunahuna sa pulong sa Dios. Saturate our mind so that the Word of God nga musod na diri sa atong salamutan, mo tuyok-tuyok na it will circulate in the stream of our consciousness, ug mao kana nga atong gamiton sa pag-asdang sa atong kaaway. Well, ang usas mga hinagiban nga epektibo, hinagiban ni Satanas o mga demonyo, mao ang bahin sa relihiyon. Mao man ay ang relihiyon, God, o ato kining labason tong panumduman, mao kini ang pag-awat sa Kristyanismo. It is a pseudo-Christianity, ang relihiyon. Ug ang relihiyon, ang nagtukod niini mao ang kaaway sa Dios. Iya kini giawat ng Kristyanismo. O kung ikaw wa kay pulong sa Dios, unsa may imong gamiton sa pag alinggat nga kanang imong gipaluyuhan o imong gisudlan relihiyon. You see, that is very basic nga gikinahanglan nato ang giingon nato in English og discernment. Kita makalinggat dayon unsay mini og unsay matuod. You see, so mao kana ang punto dinhi nga kitang mga magtutuo kung balikon, giandaman kita sa Dios niining dapit nga may gahom sa Dios nga ginganlan nato karon og operational divine dynasty. No tingali ni uban kaninyo mga tana, asa man na nimo kuha ang reference sa Biblia. Wa man ka magkot-kot diha, wa man ka mag kutlo-kutlo og mga bersikulo bahin niya na nga magasuportar niya na. Well, kini ato tuod, by the way, just to clarify, kini nga atong doctrinal nga Bible study, kini produkto kini, okay? Produkto kini sa makuti, kanunayon o very meticulous nga pagtuon sa pulong sa Dios gikan sa original, o kini byproduct na kini nga ato na ning tipon o gather o ato na kining of course gitun-an kini. Bunga kini sa makuti nga pagtuon sa mga doctrinal nga mga pastor magtutudlo nga gihatagan og gasa sa Dios, gasa sa pagtudlo, gasa sa pagsangyaw, evangelism. Kay kini mga espirituhanon man kini mga gasa. So mao kini nga kung balikon nga kini byproduct na kini, muragod ni ogi butang na lang sa lamisa. Kay diha na may nag-andam nga kuti kayong pagkaandam, mayong paluna sa mga recipe. Ug ang gahatag ng recipe mao ang Dios Espiritu Santo. Ato lang kining gihimuan og silbi nga pag hulagway kanimo. So kini gitun-an sa mga pastor magtutudlo o gitudlo sa ilang mga kongregasyon, gitudlo sa ilang mga sakop sa hugpong sa mga magtutuo, doctrinal believers. Mao ni gitawag nato doctrinal. Kay kini pagtulunan gyud sa Biblia nga atong basihan ning tanan. So pagtubag kanimo nga hay ang mga bersikulo, kinadaghanan ang mga bersikulo kay og ato ning tagsa-tagsaon og lakbit og pag di kay lakbit pag hisgot tagsa-tagsaon nato kini dili kini madali. In other words, kabuntagan ta. Mao kini nga atong mga prinsipyo ng atong panguha nini og atong natigom kini igo na lang nato ipaambit ngadto sa atong isig ka magtotoo. So I hope na klaro nimo na. Wa ta maghimo-himo nini kay we cannot afford nga maghimo-himo, magama-gama,
magbuhat-buhat niining mga istorya, bahin niining mga espiritual nga mga butang. Kay delikado kung magtagama-gama ka lang. Delikado. You will be in big trouble with God. Kay kini ato lagi kini gi susi, gi utingkay, gi kuy-kuy, kini bunga na kini sa makuti lagi nga pagtuon og kita nagpahimulos na lamang niini. Naara po na nimo kung ikaw mo avail yan o di. You see, again, it's a matter of choice. Na kay kabubuton busa kadtong positibo nakaila o naka-discern nga kining atong pagtudlo dinhi matuod o gibasihan ang kamatuoran sa pulong sa Dios, then ikaw, you will be benefited. But kung ikaw negatibo, of course, you will not be benefited. So it's a matter of choice. Akong balikon, God respects our volition. Nagatahod siya. Apa nasayod napunta sa prinsipyo nga unsa. Every decision we make, kita rapod ang unsa. Accountable, responsible, and answerable. Yan ang maong desisyon. So ang imo karon mo ang desisyon. Ang ato dinhi is explanation, yours is the decision. Whether you believe it or not. So mao kining atong gi at diha kanimo gipaklaro kanimo na kining atong gisgutan dinhi mga doktrina kini mga pagtulunan gikan sa pulong sa Dios. Ug mao nga kung balikon nakitang mga magtotoo giandaman o gitagan-an o gihatagan gisangkapan kita sa Dios sa dapit nga may gahom niya nga ato na karong gihinganlan og operational divine dynasphere. Now atong lakbitan kining 8 ka mga ganghaan ni ining ginganlan natog operational divine dynasphere. The divine dynasphere, ang mga gates nini, ang mga ganghaan kay kini palasyo ni ato ning hinganlan og palasyo. Royal Palace. Nganong Royal Palace? Tungod kay ikaw harianon. Ikaw nga magtutuo dinhi sa panahon sa simbahan, harianon ka. Sakop ka na sa panimalay, sa harianong panimalay sa Dios. In the royal family of God. So, ang una ni ining ganghaan, mao kining ginganlan nato og power, gahom. O kining gahom, mao ang feeling of the Holy Spirit, mao ang pagpuno sa Espiritu Santo. So maangko nato ang gahom. Kining gahom dili kay gahom sa tao, gahom kini sa Dios. Pinaagi sa pagpapuno kanato sa Espiritu Santo. Unsaon? Nahibaw ka na. Rebound technique. Ang pagkumpisal, paghingahan sa imong mga sa ngadto sa diretso gyud ngadto sa tubangan sa Dios. 1 John 1:9, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. So right there and then, umani mo mahinganli, makumpisali mo mga sala, ikaw mapunan sa Espiritu Santo. That is how to be filled by the Holy Spirit. Okay, so nasod na ka sa unang ganghaan. Ikaduha nga ganghaan, the second gate is what we call basic Christian modus operandi. Now, kining basic Christian modus operandi, kining operandi is ang paagi. Okay? Ang paagi. Basic Christian modus operandi. Ang paagi sa pagkinabuhing Kristohanon. Okay? So, mosugod ka na dayon sa pagtuon sa basic Christian modus operandi, pinagi sa imong pagkaton sa mga doktrina, mga pagtulunan, pinagi sa
paminaw sa pagtudlo sa usa ka spirit-filled and doctrinally oriented nga pastor teacher nga may gasa sa pagtudlo, or sa mga paagi o mga ministry pinaagi nini karon nato nga ministry pinaagi sa YouTube and Facebook, og kini pagsangkap kini sa Dios nga imong makatunan ang mga basic modus operandi. Unsaon nimo pag kinabuhi Kristohanon, unsaon nimo pag kanang pagkinabuhi pleasing to the Lord. You see, all of this mao kini ang gangahaan dos, ikaduhang gangahaan. So ana ka na, padayon ka sa pagsibog sa unahan, pinagis padayon nimo sa pagtuon sa pulong sa Dios, gikan sa basic ngadto na sa elementary ngadto na sa advanced, og ang ikatulo nga ganghaan mo. So ta si ikatulong ganghaan ginganlan is in English og enforced and genuine humility. Kining enforced mura ba ni pag unsay nga natin sa Visayan nga enforce pag tuod, pag pursigir, I cannot think of any Visayan word. Enforce pag tuod ba, pag ingnon ta, well, ingnon na lang nato enforce and genuine humility. Humani mo ma-enforce pagpugos. Okay, mura tingaling dul-duol na ng word nga pugos. Pugso na itong kaugalingon ba, enforced. Pagpugos, kaysa sige na mong pagpugos, mahimo na ng unsa. Natural. Murag naanda na nimo, mura na og mahimo ng second nature na nimo, hangtod mo develop ka na, maugmad ka na upag ka genuine humility. Primero, imong pugson, disiplinahon imong kaugalingon, o karon muugmad na kini, will develop into genuine humility. Na kanay genuine humility, automatic na kana. Imong pagpaubsanon. Mao na ganghaan tres. Ikaupat nga ganghaan, momentum. Unsa maning momentum sa atong Binisaya, ingnon na nato pag padayon. Okay, momentum. Pagpadayon, pagbuylo. Okay. Na usa ka pastor nga atong higala nagagamit niini sa Binisaya pagbuylo. Pagbuylo. And kini nagauban niini momentum mao ang perception and application of doctrine. Pagtuon, pag-apply, pagtuon, paggamit, pagtuon, paggamit. Okay? So mo kini ang momentum. Magpadayon ka sa pagsibog sunahan kung mo kani mong buhaton, tuon niya gamit. Okay? So nana ka sa gangaan 4, gate 4. Adto ta sa gate 5. Ang gate 5 mo na naginganlan og spiritual self-esteem o personal love for God. Na kay self-worth nga espirituhanon diya sa imong kalag. Okay? Kay naa kay ingnon talig-on nga baruganan, nagsugod na pagkalig-on. Unya ma-develop kini ang imong personal nga gugma ngadto sa Dios. Mo samot ang imong paghigugma sa Dios. Pagsul na nimo niya ng gate number 5. Ug ang gate number 6 mao kini ang spiritual autonomy and impersonal love for mankind. Spiritual autonomy, ikaw wala ka mosalig, di na ka magsalig sa uwan. Makabarog ka na sa imong kaugalingon. Autonomous, you are spiritual autonomous na nakay malig-on nga katukuran o patukuranan o unsa imong pagka masaligon samot pag masaligon ngadto sa Dios, o ana kanay na-develop diha nimo ang impersonal nga gugma nimo ngadto sa tanang tao. Way pili bisag kinsa mga
maldito man na, mga maayo mga buutan, unsa na diha, unsang klase silang tao, wa kay pili, imong higugmaon ang tanan. Gani mo kanang tugon sa Dios, mo kanang mando sa Dios. Okay, so that's gate 6. Adto tas gate 7, mo na ni ang momentum testing. Sulayan ang imong doktrinang na natigom diya sa imong kalag. Sulayan magyud kay di man mahimo ug unsa gyud kalig-on ang imong pagbarog. See? Aron mo lig-on, momentum testing is what you are going to pass. So, gikinahanglan nga ikaw mo pasar. Ug ato po ning hisgutan kining momentum 8 momentum tests later. Dili pa kini atong hisgutan karon. This is not our topic. So, momentum testing, moabot kanato testingan ang atong nakatunan nga mga doktrina. O kung mo pasar kita niya na musod tanayon automatic ngadto sa gate 8 which is spiritual maturity. Nakaron mao na kana ang stage or ang nga diin mahimaya na nimo ang Dios. Okay? Oh, of course dili kita makahimaya sa Dios. Ang Dios ra magyo makahimaya niya. See? Ang buti pasambot ni God is glorified by the time nga kita makakabot niya ng maong ang. Kay ngano? Na kana ang stage of capacity na nakikatakos sa pag kinabuhi. Capacity for life, for happiness, for blessing, na nakikatakos. Therefore, mao na kini ang imong spiritual adulthood. Kay ang gate 1, 2, 3, and 4, mao man kana ang spiritual childhood. Childhood pa na. So, pag sud na nimo sa 4, 5, 6, 7, 8, then you are in spiritual adulthood. So, mao kana ang divine dynasty, operational divine dynasty, the 8 gates of that palace. Now, padayon kita sa atong paghisgot nining atong doktrinang hisgutan nga mao ang the doctrine of double punishment. Ug akong balikon kining usa ka punto sa doktrina. Point of doctrine. Our sins were not forgiven at the cross. Wa pasaylo ang atong mga sala dito sa cross. Nga mosinta na sa ka. Ay uban diya makadungog, primero pang pagkadungog mosinta ha. Wa di mo pasaylo ang atong mga sala dito sa cross. But, paminaw, o pamamahuman ang statement. Our sins were not forgiven at the cross, but were only paid. Gibahiran lang ang atong utang sa sala. Kaya dako man tag utang sa Dios tungod sa atong mga sala. But our sins were only paid. Mao ni ginganlan og redemption nga gibuhat ni Ginoong Jesucristo dito sa cross. Kung balikon, our sins were not forgiven at the cross, but were only paid. So, busa, when will our sins be forgiven? Kanon sa aman. Okay, ang tubag nini, when we make a decision to accept the Lord Jesus Christ, to believe in Jesus Christ, that He paid our sin debt at the cross. So, I hope nga na klaro ni mo na. Maura nang higayuna nga mapasaylo ang atong mga sala. Kung muhimo na tag desisyon sa pagtuo kang Ginoong Kristo nga siya mo'y may bayad sa atong mga sala. Sin debt dito sa cross. Ug dili ra ba ang atong mga maayong binuhatan nga maoy nakaluwas nato, kundili ang atong desisyon sa pagtuo kang Ginoong Kristo by faith alone in Christ alone. That is salvation. Mao kanay kaluwasan. Now,
mupadayon kita, no? Diin kita mo hunong, ug atong ipadayon kini. So if sins are no longer the issue, kadi naman issue ang sala, human nimo gidawat o gituhuan si Kristo, dili na issue ang sala. Ngano pa man nga panison pa man lagita, ngano pa man pantunon pa man ta, kastiguhon pa man ta tungod sa itong mga sala. Ang tubag, tungod sa atong pagkapakya sa pagtuman sa mando sa Dios. Mao ni una. Ikaduha, for not using the divine solution. Kaya na may gisangkap lagi sa Dios nga solusyon o kasulbaran na panuwan ito gamita. Now, timan na nato nga ang Dios nagahigugma kanato. God loves us. For whom the Lord loves, He chastens. Proverbs 3:12. Kinsang iyang gigugma, iyang unsa. Pantunon. You see? Kaya kung sa kabata nga pantuna, kana nagpasabot nga ang ginikanan, wa mahigugma. Right? So, kanang pagpanton, aron ang bata maunsa. Tulid. Matulid sa iyang paglakaw, pagtubo, ingon nga anak. Now, ato manghisgutan usab last time about the virtue love, ang may tungod ni ining agapao o filio, o filio is the personal love. We believers have this kind of virtue love developed through our spiritual momentum. God uses agapao for His mandate to love everyone. Mao naging lanog impersonal love. It is a special soul love that requires the filling of the Holy Spirit. So when we are suffering, paminaw, when we are suffering, enjoy that suffering. Because that's a vivid sign that God loves us. Gusto? O na nga kita kung na ay mga pagantos, susihon na ito ang itong kaugalingon. Unsa ka na yung pagantosa? Blessing ba ka ni kini o pagpanton ba ka ni? Disiplina ba ka no ni? See, remember, suffering, pain in life is a friend to every believer. Ato kining we should consider this as our friend. Dili kay kaaway. See? Kay one thing pag yun, dugang na ko ini. When you are suffering, enjoy that suffering, because in heaven, there is no more suffering. Napa ba day suffering dito? Nainumdum ka ba sa Pinadayag 21:4? Nga nagaingon nga, adto kita sa dapit. Inigbiyan na ito ng kalibutan na ito, tas dapit nga wala na'y kasakit, wala na'y pag-antos, wala na'y luha, wala na'y antos, wala na'y kamatayon. There's no more death. Because the old things are passed away. No ka na nga itong pagdangatan, inigbiyan na ito ng kalibutan na. Now, okay, let's focus this time the three attributes of God nga mao kini atong gibasihan nining tanan. The three attributes of God: perfect righteousness, perfect justice, and perfect love. Kining tulo. By the way, ako malikon, hingpit nga pagkamatarong, hingpit nga hustisya, ug hingpit nga gugma. Kini silang tulo, they go together when it comes to disciplining us. Nga sa panahon nga kita pantunon, disiplinahon, silang tulo magakuyog yun na. Perfect righteousness, perfect justice, and perfect love. They go together when it comes to disciplining us. Principle: what the justice of God demands, the righteousness of God condemns. Remember, atong hinumduman, the greatest judgment of all of human history was that of the Lord Jesus Christ. Mao to'y the greatest judgment of all. Now, okay, let's go back to our topic. Every discipline is painful. Tinood.
Sakit. It's going to hurt us. But this comes from God because He loves us. You see? The Greek word elegko, E-L-E-G-K-O, elegko, nga nagkahulugan og rebuke or reprove, as used in King James from Hebrews 12:6 and Revelation 3:19, means, mo kanimot pasabot, very strong reprimand or very strong discipline. Elegko. Now, being out of fellowship. Now, unsa kaning but pasabot nga you are out of fellowship? Sa panahon nga kita magkahimo og sala. Diha gyud. Kas gyud diha. Mugawas kita sa operational divine atmosphere. We will be out of fellowship. Nahigawas tas pagkigabitay sa Dios. O kining atong kahimtang out of fellowship, this intensifies the punishment of divine discipline. Musamot ka grabe. Because you are carnal and you have no Bible doctrine, you will feel the total and full brunt, bunal sa punishment. The punishment for this the sin is the same whether you are out or in fellowship, but you can handle the punishment in fellowship. Ambot pasabot nini ang pagpadton o ibutang ta in general ang pagantos, no, suffering. Ang suffering disiplina, pagkastigo sa Dios kanato tungod sa atong pagbuhat sa atong paggamit sa atong kaubuton pagbuhat og sala. Once nga mobuhat og sala, nahimo kitang karnal o kanang pagantos sa raba kung kana disiplina, lugos ni mo mantos. It's unbearable. See? Mailhan nimo nga kana disiplina. Kaya ang lain ining bahin, ang pag-blessing nimo, gipanalanginan ka. Kaya duha mo ka klase ning pagantos. Either blessing or discipline. Ang pagantos nga discipline tungod sa atong pagbuhat og sala. Apan ang pagantos nga panalangin kana maantos nimo, it's bearable. Kaya kana blessing manguna. So, kung ikaw makabuhat og sala unsa imong buhaton right away, rebound. Rebound causes you to profit from the suffering. Rejecting rebound, ang imong pagsalikway nini, puts you in perpetual carnality, which is self-destruction of the spiritual life. Maguba na hinoon ang imong espirituhanong pagkinabuhi. Now, timan nato kining punto. Point of doctrine. God is always fair and just in disciplining us or in blessing us. And dugangan ako, God is always fair and just in forgiving us. Pagpasaylo ka na to tungod sa atong rebound, pagkumpisal. No one can fool God. Wa gyud makabinuang o makapasipala sa Dios. Beware of saying, I have not sinned, so why should I be disciplined? Kana pagpasipala man na sa Dios. Now, timan na to ang tulo ka arrogance skills. Arrogance skills. Ang kahanas sa pagka mapahitason. Ang una nini mong self-justification. Murag mo justify kasi mong kaugalingon ba? Nga mo ito nga akong ingon ganiha. I have not sinned. So why should I be disciplined? Di ba na self-justification? Ikaduha, self-deception. Ang imong lingla sa imong kaugalingon. You are deceiving yourself. O ang ikatulo, mao ang self-absorption. Ang imong
imong gi-focus na gyud imong kaugalingon nga ikaw mas naibaw o husto ka ng uban sayo. So that is self-absorption. Mao ni ang tulo ka arrogant skills nga atong batayan nga di ta mahog nining maong laang. So we must be diligent in using rebound in our Christian life. Hinahanglan ang atong pagkamakugihon gyud, pagkamalahutayon. Principle: ritual without reality is meaningless. Ritual with reality is meaningful. Now, unsa man ang kadaugan batok sa sala? What is the victory against sin? Answer: rebound. Okay? But you have to persistently and consistently use Bible doctrine for victory against sinning. At umalikon na sa kining prinsipyo. Ayaw katinga nga magbalik-balik ta usahay sa mga punto na kini, this is part of inculcation. Okay? Pagsilsil, sinilsilay mangod ni. Kay kung dili na ito balik-balik, kung dili na masilsil, pareho gusto mga bata. Mga gagmay nga mga bata sa elementarya, kindergarten, anong imo man ang balik-balikon o tudlo sila. Aron masilsil. Maupod ning kitang mga Kristohanon. Sinilsila yun, aron mahimo na yung tinuod sa atong kalag. Kining mga points of doctrine nga gikan sa pulong sa Dios. Again, akong balikon, temptation is not sin. Osto? Dili sala. When does temptation become sin? When you say yes to it. Ngayon ka, oo, musugot ka. And when you say yes to the temptation, that means you reject God, the Holy Spirit's power. Osto? Imong gisalikway. No, but God is faithful and just to forgive us our sins. 1 John 1:9. Ngano man gyud nga ang Dios faithful and just man? Ngano man? Why is God faithful and just? The answer: because of what the Lord Jesus Christ has done at the cross. Therefore, God requires your volition, your free will, to be used in naming all your sins. Removal, once it is removed, once you rebound and then it is removed, the grieving of the Holy Spirit is also removed. And purification from all wrongdoings, including removal of the quenching of the Holy Spirit. Ang pagkapaong, also restoring to the filling of the Holy Spirit. Now, these are only true to a believer, but not to an unbeliever. Di ba ni? Wa nilabot ang mga dili magtutuo ni atong gipangisgutan. This refers to you, believer, fellow believer. Principle. Magsigit ang hisgot ang mga prinsipyo din, of course, as we go along. The principle says, human solution is no solution. Only divine solution is the real, genuine solution. I repeat, human solution is no solution. Only divine solution is the real, genuine solution. I hope masilsil po na nimo. A believer is not disciplined because of his sins. He is disciplined because he decided to disobey God's solution to sin, which is what? Rebound. So, remember again, the double punishment, punitive. Number 1, law of volitional responsibility. Number 2, divine discipline. Now, the doctrine of double punishment means we are punished both by us for disobeying God and by God Himself. See? Duha mo naginganlan og double punishment. Okay?
So ako malikon nga the doctrine of double punishment means we are punished both by us, atong kaugalingon, for disobeying God, and by God Himself. Mo na ibot masabot. Colossians 3:25, he who does wrong will receive the consequences of the wrong, and there is no favoritism. Nanas Colosas 3:25. All human sin is the result of our volition succumbing to temptation under the pattern, I wanted to do it, and I did it. Therefore, we do it to ourselves, hence the principle of self-induced misery. Kita na gupoy nagdaod sa itong kaugalingon. Naghimong makaluluoy sa itong kaugalingon. Manay nga self-induced misery. So whom should you blame when you make a bad decision? God or you? Of course, ikaw. You see? You are a product of your decision. Produkto ra gyud kas imong gihimong decision. You're going to pay the consequence of your wrong decision. Gusto? Man by nature, inumdumanta, man by nature is arrogant and does not admit sin. Mauna kita. I don't know if you will agree with me, but kung di ka mo tuon yan, imo na ng problema. Proverbs 3:12 and Hebrews 12:6, God chastens those whom He loves. 1 Corinthians 11:30, that is why many among you are weak and sick, and a number of you have fallen asleep. Now, timan anta the Supreme Court of Heaven. The Supreme Court of Heaven adds to what we have started in sin. This is classified as the law of punitive action in which God does it to us. Sama ng tulo ka stages of divine discipline. As a review, una, warning or knocking discipline. Mutuktok ang Diyos sama niyan to. Warning. Anak balik. O niya, kung dili gyud siya mo tagad, di siya manumbaling, yan ang pagtuktok, pag-warn, pasidaan na sa Diyos, warning, iyan ang unsa. Ipahagbong na sa intensive, murag samot na ang iyang unsa, disiplina. O di pagyud mo to, di gyud mo pa badlong ang sa ka magtotoo, nagsige na gyud siya lunang sa iyang gibuhat ng mga sala, then anto na mahog sa maximum stage of discipline, which is SUD, sin unto death. Nakuhaon na lang gyud siya sa Dios kaya wala siya ipus, wala siya kapuslanan. So these are the three stages of divine discipline: warning discipline, intensive discipline, and sin unto death. Now, the love of God for us has never changed. Wag yun mo sab. God's love depends on God, not on our human feelings. Tinuod that every discipline hurts, sakit. By double punishment, we mean this: we are disciplined by God for disobeying Him. Number two, we are disciplined by ourselves because of wrong decisions we make. I hope na sil na nanimo. So good diha. He who does wrong will receive the result of that wrong. Gusto? That is the principle of self-induced misery. So, ana kining maong three stages of divine discipline diha sa 1 Corinto 11:30. The law of volitional responsibility is in the Bible. The law of divine discipline is in the Bible. The sequence: we sin, we receive the discipline. We receive the punishment from God.
So therefore, what is the solution? Rebound. 1 John 1:9. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Result? Ang sa resulta nini? Human gyud nimo hinganli, human gyud nimo admitihi, human gyud nimo i-enumerate, o imo gyung kumpisal nga to sa Dios, then the result, you are restored ang imong fellowship with God, the Holy Spirit. Or fellowship with God. Kay unsa, imo mang na hibalik ang feeling of the Holy Spirit. Napunan napuga sa Espiritu Santo, unya ikaduha, ang personal sins nga imong nabuhat is removed. And the number 3, you have to keep moving. Kinahanglan ka mo sibong nga tusunahan in your spiritual life. Ayaw hunong diha. Okay? Now, suffering or divine discipline is a motivator. Nagadasig kinini mo. It is a motivator, teacher to you as a believer to repent, to change your mind. Kaya ang repent, God, metanoeo, is to repent. I mean to change your mind. No, kanabot pa sabot. To realize, makapahinuklog na he already is out of fellowship. See? Mao na nga, paantuson ta. Let us remember this, stress is optional but adversity is inevitable. Stress is optional but adversity is inevitable. So, sin hinders the function of our spiritual life. Thus, God warns us regarding that. He reminds us of the volitional responsibility and divine discipline. God alerts us to the fact that there is a divine solution. Let us remember the principle. Human solution is no solution. Unsa raman ang tinuod, matuod, genuine nga solution, it's only divine solution. Therefore, Bible doctrine that is metabolized is the real solution. The Bible doctrine that is only gnosis, imo lang nahibawan, panwan imo tuuhi, cannot in any way solve a solution. Dili. Therefore, if we ignore God's warning, then we deserve divine punishment. Ato kining ipadayon sa pagtuon mo sa ayaw si Piyata ang pagpadayon sa pagsubay nini, sa sunod nga sumpay nini, gidasig ka sa pagpadayon. Keep on moving sa imong spiritual life. Kini, we are on our way to reaching spiritual maturity, ang paghimaya nato sa atong Dios. Busa, ayaw kalimot nga kini grasya kining tanan nga atong gipahimuslan o under the ministry, Vic Balbido Evangelistic Ministry, through the YouTube and Facebook. Ato kining pahimuslan samtang aniya pa kita nahisod sa normal evangelism. Kay sa kaulahian, in the later days, dili na normal evangelism ang atong atubangon, kundili crisis evangelism na. Busa, kanimo magtutuo, gidasig, gidapit ka sa pagpadayon, sa pagsibog sunahan, paggunit yun ni ining kamatuoran nagisangkap sa Dios alang sa atong kaayuhan. Magampo ta. With your heads bowed and eyes closed, let us spend the closing moments of our Bible study today describing salvation, describing that which the unbeliever does not have or is not aware of. Panahon na kini karon, kung ikaw usa ka dili pa magtutuo nining adlaw, nga ikaw, you will be aware of what Jesus Christ offers to you. Siya nagatanyag og kinabuhing wala na'y katapusan.
Kay gihugma sa Dios ang kalibutan nga iyang gipadala ang iyang bugtong anak, that whosoever believes in him shall not perish but have eternal life. Now, ang tanang tao buot og eternal life. So, if you want it for real, if you want the eternal life that God promises you must understand how Christ brings it to you. Unas tanan, He appeared as God and man. That is who Jesus Christ is. And then He came for one single purpose, and that was to die for you. Pagkamatay alang kanimo. Of course, He taught doctrine while He was here. Apan ang iyang misyon, mao ang pagpakamatay, so that we might have fellowship eternally with God. And how would that work? Miadto siya sa cross. Gidala siya sa cross. Og ang Diyos nga mahan imputed to Him all the sins of all mankind, including all of yours. And on that cross, God judged Jesus Christ for your sins. That means He was your substitute. Siya ang puli kanimo. The sins that rightfully God should judge, that are yours, He judged in Christ. So karon, dili na babag ang imong mga sala. Dili na sila issue when it comes to your relationship with God. Kay si Kristo took care of that. And so because He did, there is a simple way to receive eternal life. Because of Christ, all you have to do is accept His work. Accept His person. Christ did it all for you. Kaya ang Efeso 2:8-9 nagasulti, we have been saved by grace through faith. This salvation is not of yourselves. It's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. That simply means, right where you sit right now, you can believe in Jesus Christ. You can say, Father, I accept the gift that you're giving to me through the Lord Jesus Christ. And that is the moment of your eternal future. I pray, therefore, that you give this great consideration because it is your life. And you must know what you're headed for, eternal condemnation or eternal life. The choice is all yours. Busa. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Magampo ta. And now, Father, we thank you for the clarity of who we are and what we must be, what you require of us. And we pray that as we continue in our temporary life here on earth, we will keep in mind what our priorities are, never forsaking or leaving them, and never becoming anything less than salt that is a savor. We ask all this in Christ's precious name. Amen.